May buntag, mga buntag mga angkol. Anala ko i-share gamay, gamay nga kaalaman sa istorya sa mga katiguangan bahin sa mga dalaga nga nagbuntis, mga virgin pa nga mga dalaga na nagbuntis. Ang ingon sa mga tiguang, kay kung mo putak daw ang kuan mungaan sa tungang gabi o kadlaw, naroon na silingan ni mo nga dalaga nga nagburos o nagbuntis. Sige kakak ang manok nga mungaan nga walay mo kuan, walay mo tugbang nga sunoy o laki nga manok, kana siya na matuod nga dili daw ka panagutan sa imong nakapabuntis imo. Pero kung kakak ang inahin o mungaan nga manok gabi or kadlaw, mutugbang o tuktugaok ang laki o sunoy nga manok, ana na daw managot sa imong pagbuntis. Kana ang kaalaman gikan na sa mga katiguangan o naara sa inyo nga mukuan mo tuo mo dili kay base sa ko ang experience po nahiwalaan diri sa mo silingan sa gagaw po nagbuntis siya. Ito minibalaan na kuha, nabuntis siya. Nga na po nga senaryo na ni taktuga o ni kakak ang manok, sigputak-putak ang manok kadlaw. Tapos pag kakak sa manok nga inahan or manok nga kuan nga nugaan na itugbang manok kasunoy anto pila ka bulan naibalaan na mo nga ako gagara buntis nga to gi panagutan siya sa nakabuntis siya. Kana lang og salamat sa pag tan-aw sa akong live video. Sa mutuo lang may buntag sa tanan.